I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Ano? Tulog ng langit. Kanusa ka maligo kay saan ni kaayo ang imong kay kaayo ang imong baho kutob sa makasugat makuyapan kaila ka og shampoo tag 5 rana sa merkado arisan og sabon humot nari sabon baho ihurot og bagno sa imong lawas aron ang kaspa og buling mahurot aron tao katan-aon nagigugma dambing mga saning buting sami sus kitaan na to na akong sige hug sa ni diri sabay gusto aning bayan na gid atong una sige panghinaway taka lagi istorya karon na pud mo na sa ni mga panghinaway na sa kitaan lagi ito may hanap mo lang jud gisi-gisi juga tong naong parihaan ni lintik makitaan lang ito na ako Alright, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Ade ka diha unsa sa imong gipagstorya ha wala unsa na pagstorya nimo doon ako taong paliguan pagtuon nimo ako ligo ha way sa shampoo sa tao sa tanan nako di ko tao taka ikaw ba taka kag storya nagsusuri naman ako sa'yo sorry kita ko balik na diri hab padayag suwat diri kay na sipok ako ano